Malipayong fiesta kaninyong tanan. Malipayong fiesta sa... Nalipay ako nga naka misa uban sa inyong Kristohanong katilingban kaninyo nga mga parokyano dinhi sa unang higayon. Ikaduhan na nako ni nga paganhi dinhi pero mao kini ang unang higayon nga nakasaulog ako sa Santos nga misa uban kaninyo. Daghan akong nakita dinhi nga mga hamtong na. Dili lang tigulang, hamtong. Makadumdum ba kamo ni adtong panahon nga wala ka pa nagminyo na ay imong uyab na imong hinigugma? Unsa kasagaran ang inyong timaan nga kamo nagayod nagkahinigugmaay? Ha? Ah, sing-sing. Kung magbulag, unsay buhaton? Bawion. O kung ang lalaki palakero, kung makaatubang na sa laing babae, tanggalon. Pero gigamit na to ang singsing aron pagtimaan sa usa ka kasabutan. Kasabutan sa paghinigugmaay. Nga bisan kung dili pagayod, malungtaron ang maong pagtahan sa kaugalingon, aduna kita'y gamiton nga simbolo aron pagtimaan nga siya og ako nagkahinigugmaay. Kana ang atong gitawag og engagement ring. Kung moabot ang higayon nga magdesisyon kamo nga kamo nagayod, bisan kung naay mga nagbabag o wala mo uyo ni ini, apan nagdesisyon kamo nga kamo na nakadesisyon o nakahukom nga magminyo. Naagihapoy simbolo nga inyong gamiton o nagpabilin ang singsing nga simbolo sa inyong malungtaron nga paghinigugmaay. Gikan sa engagement ring, mahimo na siyang wedding ring. Dili ba? Kadtong mga mingyo be, ipa-iisa ang inyo mga kamot kung inyo pa bang gisulob kini? Ha? Ah? Gipauslan sa silingan? Importante ang simbolo, no? Tungod kay ang simbolo, kung adunay mga panahon nga magduha-duha o atong binuangan ang atong commitment na ay makapahinomdom kanato. Kung lain na gani hawiran sa imong kamot, oh, makita ni mo ang singsing, ay mingyo man day ako. No? Engagement ring o wedding ring. Mga simbolo sa paghinigugmaay. Pagkamingyo na o manggawas na ang tinuod nga mga batasan nga gitaguan sa una, unsa naman ang simbolo? Ama, ayaw mo, may makatubagin mo. Suffering.
apan ang suffering, ang iyang gitungtungan nga kasinatian, mao ang kasinatian sa paghinigugmaay. Kung walay paghinigugmaay, walay kahulugan ang pag-antos. Ug dili nato gusto ang pag-antos kung walay paghigugma. Adunay lain-lain nga reaksyon o paagi sa pagdawat sa mga kalisod sa kinabuhi. Ang una nga paagi sa pagdawat mao kanang gipakita sa mga Israelita sa atong unang pagbasa. Gikan sa ilang pagpanaw, gikan sa Ehipto, paingon ngadto sa yuta nga gisaad kanila sa Ginoo, miagi sila sa kamingawan o sa kadisyerto, lisod ang pagkaon o lisod ang tubig nga pagaimnon. Usa ka to kapanahon sa pag-antos. O giunsa nila pagtubag ang maong pag-antos, ila kining gidawat nga puno sa pagbagutbot. Sa ato pa, mahimo kita mag-antos apan puno sa pagbagutbot. Dili nato kini gusto. Mao nga gisilutan sila sa Ginoo. Gipadad-an sila og mga bitin og mipaak kanila og unya daghan kanila nangamatay. Kining pagbagutbot magdala kanato sa dili maayo nga pagbati og mao kini ang hinungdan nga makapatay dili lang sa kinabuhi kundili makapatay sa atong kapasidad sa paghigugma. Kung ang atong kinabuhi pulos pagbagutbot tungod sa mga kasakitan nga atong nadawat, mawala ang atong kapasidad sa paghigugma. Mao nga adunay ikaduha nga paagi sa pagdawat sa kasakit ug sukwahi sa gibuhat ug gipakita sa mga Israelita sa ilang pag-antos nga puno sa pagbagutbot. Gipakita ang laing dagway sa pagdawat sa kalisod ug pag-antos. Ug kini gipakita kanato ni Jesus. Gipakita kanato sa Ginoo. Tungod sa iyang dako nga gugma kanato, nagpasakit siya, nagpakamatay. Ug sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Ug ang iyang kasakit naghatag kanato og kinabuhi. Naghatag kanato og kaluwasan. Ang kanunay nga pagbagutbot magdala kanato ngadto sa kamatayon. Apan ang pagdawat nga mahigugmaon sa mga pag-antos. Usa ka pag-antos nga maghatag kanato og kaluwasan og kinabuhi. Karon gisaulog nato ang kapistahan sa atong mahal nga patron, si Padre Pio. Pietcher ni China. Usa ka Italiano nga pari. Ang iyang tinuod nga ngalan, nakabalo ba kita? Unsa iyang tinuod nga ngalan? Ha? Francesco
for June. Iyang giusab ang iyang ngalan sa dihang misulod siya sa Capuchin ng mga relihiyoso ng grupo, mga Franciscano, at the age of 15. Batanon pa kaayo siya. Ugunya, naordinahan siya sa pagkapari. Apan kini panahon sa World War I, ug siya gilista nga usa ka reserve nga sundalo nga kung adunay panginahanglan ipadala siya sa gubat. Apan wala kini mahinayon tungod kay aduna siya'y sakit nga tuberculosis, TB, no? TB. Ug tungod niini, gidala siya pagbalik dito sa Pietrelcina, ang dapit diin pinaagi sa usa ka pananaon na dawat niya ang lima ka mga samad ni Jesus. Kanang atong gitawag og istigmata. Sa kamot, sa kilid, og sa iyang tiil. Og iunsa niya kini pagdawat nga kasakit nga pag-antos. Maanindot ang inyong imahe. Usa ka imahe nga wala magpakita sa usa ka tawo nga nagbagutbot. Usa ka tawo nga migakos sa iyang pag-antos. Apan wala lang siya mugakos sa iyang mga samad, sa iyang kaugalingon nga pag-antos. Ang iyang mga samad naggakos sa usa ka Ginoo nga samdan. Kay mahimo man kita mag-antos nga ato-atoon la ang atong pag-antos. Apan ang makapalahutay sa usa ka tawo nga nag-antos, mao ka ng pagkaamgo o paghalad nga ang akong pag-antos nakapaduol ka nako sa Ginoo, mao nga ako kining gakson. Kay kini lamang nga paagi nga ang akong pag-antos makasantos ka nako. Kitang tanan nga nagkatigom dinhi, dili susama kaniya nga adunay mga samad. Mao gani nga aduna siya'y guwantes, kay mao kini ang pamaagi sa pagpugong sa dugo nga mutubod sa iyang mga kamot samtang magsaulog siya sa santos nga misa. Kita walay mga istigmata. Apan nakabalo ako nga ang atong mga kasing-kasing dunay mga samad. Ang mga ginikanan dunay mga samad nga gidala tungod sa ilang paghigugma sa ilang mga anak. Kanang magkadiin-diin kapag pangita, asa ibayad ang ilang pag-eskwela karon nga kinahanglan mangita og internet connection. Kanang manghatag ka og panahon sa imong anak aron imo siyang giyahan sa iyang pagtuon. Wala pa'y labot ang kasakit nga bation sa bana o sa asawa nga dili magsinabtanay.
daghan kita gidala nga mga samad og mga kasakit. Og ang atong patron, naghatag ka nato og kadasig, kalig-on, nga bisan unsa kalisod ang atong mga kasakit og mga pagbati sa mga pag-antos, makaya nato kini nga pas-anon uban sa dako nga paghigugma tungod kay nagtuo kita nga kining atong mga kasakit makapaduol kanato dili lang sa atong mga hinigugma sa kinabuhi kundili makapaduol kanato sa atong Ginoo nga nag-antos alang kanato. Dako ang atong pagtahod sa usa ka tawo nga nag-antos nga dili sige magbagotbot kundili nagpabilin nga mahigugmaon. Mao nga dunay mga panahon nga magbisita kita sa masakiton o kining masakiton nga atong pagabisitahan kay gituuhan nato nga malig-on siya kung ato siyang bisitahan. Pero kung kining masakiton iyang nadawat ang iyang sakit o iyang nahigugma kini o iyang gihalad ngadto sa Ginoo, matingala kita. Kay inay kita mo'y mudasig kaniya. Paglakaw nato nga makakita kaniya sa atong panumduman, atong balunon nga ang atong nasaksihan usa ka masakiton nga malipayon. Sa atong paglakaw makaingon kita, ang akong pagbisita dili para kaniya. Tungod kay ang akong pagbisita, naghatag kanako sa kadasig og inspirasyon. Inay ako mudasig kaniya, siya nga masakiton nga nahigugma sa iyang kahimtang. Naghalad niini sa Ginoo, mao'y nagdasig kanako. Aron sa akong pag-uli, kung unsa man ang mga kasakit nga mudangat sa akong kinabuhi, ako kining dawaton nga puno sa gugma. Mao nga taas kaayo ang atong paghanga, pagtahod sa usa ka tawo nga nag-antos uban sa pagpaubos, uban sa paghigugma ug uban sa pagsalig sa Ginoo. Mao nga dili kita matingala nga panahon sa canonization ni Padre Pio aron mahimong usa sa mga santos nga ilhon sa simbahan. Dili muminos sa 300,000 ka mga tawo ang mitambong sa iyang kanonisasyon nga gipahigayon ni Pope John Paul II nga karon santos na usab. Dito sa St. Peter's Square, atubangan sa Basilica, usa ka lapad nga hawanan nga tigumanan sa mga tao kung adunay audience sa katawhan sa Santo Papa. Kapin sa usa ka gatos kalibo ka mga tao pwede magkatigom dito sa St. Peter's Square. Apan adunay dako kaayo nga dalan, taas nga dalan nga gitawag og Via Conciliazione. Ug mao kini ang hinungdan nga daghan kaayo mga tawo mitambong sa iyang kanonisasyon. Giingon nga bisan gani sa paghatag sa pakalawat ang mga pari gikan sa altar, mosakay sila og taksi aron makaabot dito sa tumoy nga bahin aron pagpakalawat sa mga tao nga mitambong.
makapadasig sa katauhan nga makakita og usa ka tawo nga nag-antos apan nagpabilin nga mapaumsanon. Sa usa ka tawo nga nag-antos apan nagpabilin nga mahigugmaon. Makakita sa usa ka tawo nga nag-antos apan nagpabilin nga misalig sa gugma ug kaluoy sa Dios. Ingon unta ni ana ang atong pagdawat sa mga pag-antos sa kinabuhi sama kang Jesus ug sama kang San Pio, mag-antos nga puno sa pagpaubos, mag-antos nga puno sa paghigugma, mag-antos nga puno sa pagsalig sa gugma ug kaluoy sa Dios. Amen.